Giandam karon sa Dakwen Sugbo ang cadaver freezer nga libreng itanyag alang sa tagadakbayan nga makalas tungod sa COVID-19 human masayod sa kamahal sa storage fee nga gipangayo sa mga punerarya. Ano ang report? Gipagamit karon ang dakbayan sa Sugbo og refrigerated van gikan sa usa ka pribadong tawo aron maggamit isip cadaver freezer alang sa taga-dakbayan nga makalas sa COVID-19. Gitrabaho karon ang mga deck nga ibutang sa sulod sa freezer nga butanganan sa mga minatay. 24 ka mga patayng lawas ang temporaryong mabutang samtang nagpaabot sa adlaw sa cremation. Gipaniguro nga mahasubay ang proseso sa pagtipig sa mga minatay pinaagi sa saktong temperature. Doon tayo gipaabot nga cadaver freezer gikan sa Philippine National Red Cross, nagpahibaw na sandaan. O kaganinang buntag, nanawag pod ang DILG, nagpahibaw sad sila nga magpadaas sila og cadaver van. Dako kinig matabang nato labi na adtong mga higayon na nga magkatipon og taon ng mga patay. Tabang kini sa mga mulupyo sa dakbayan subay sa kamahal sa storage fee nga gipangayo sa taga-punerarya. Gibutyag ni Konsehal Dave Tumulak nga nagkakonsabo ang pipila ka mga punerarya sa pagpangwarta sa storage fee nga mahal kaayo. Ang ilang pagkonsabo nila, moingon sila kunuhay nga way menteryo, way schedule sa cremation. Kaya ang tuyo dahil nila, mo ding i-store ang mga lawas para makasapi sila. Samtang ipahibaw sa Cebu City Health Officer nga may mga luna pa sa mga samang. Mo-coordinate sila sa atong Cebu City Health Department sa cadaver section para tigaan sila og menteryo. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.